Mga igsoon, gusto ba mong mahimong dautan o mahimong buutan? Kinsay gustong mahimong buutan, taas ang kamot. Ang di mo pataas, mga dautan. Ang Ninibe maoy usa ka dautan nga katawhan sa panahon ni Propeta Jonas. Gusto sa Ginoo nga sunugon silang tanan, laglagon. Mao tong iyang gipadala ang propeta nga si Jonas. Dautan gyud kay sila. Sunugon na gud, pamatyo na. Pero sa dihang nakabati sila sa mga pulong sa Ginoo pinaagis baba ni Jonas, nagbag-o sila og ilang gibasulan ilang mga sala, nagpuasa og nagpaubos atubangan sa Ginoo gikan sa kinatas-ag ranggo ilang hari hangtod pas ilang mga hayop. Og nausab ang planos Ginoo, wa na sila patya. Nana. Ang mga tao sad sa panahon ni Hari Solomon, matod pa ni Hesus, hastag itong Raynas Habagatan, na attracted kaayo sa mga pulong ni Solomon kay gitagaan man siya kaalam nga Diyos nun. Nakaron pag-abot ng Hesus dinhi sa kalibutan, ang mga tao dili mo tuo nga siya Ginoo. Lingiyay mong tupad. Ingna mutuo ka nga si Hesus Ginoo. Lingi aba. Hangtod karon ang mga Hudiyo daghan kay nila karon gani ang ilag yung pinaka main gyud nga Judaism nga relihiyon, dili pa gyud modawat nga si Hesus Ginoo. Ug daghan sarong mga tawo nga dili gyud modawat nga si Hesus Ginoo, bisan pa gani sa mga sikta nga nagtuo Ginoo, di gyud sila modawat nga si Hesus Ginoo. Mao na ang ilang unang buhaton aron kunuhay mutuo sila, muhangyo sila nga paghimog milagro. Paghimog milagro aron mutuo mi. Di ba daghan nato karon basta naa gani nagmilagro nga mga santos, nagmilagro kay nihilak or mitubo or mikatawa or duna didtoy naayo, duna didtoy nakapasar sa board exam, natawat sa trabaho. Di ba adto dayon ta magpunsisok? Mao na sila yung mga gipasabot nga wa motuo ni Hesus nga Ginoo. Manginahanglan gyud milagro. Og gitawag na ni Hesus atong ebanghelyo kana mga taong magsigig pangitag milagro, una pag yun mukugi og adto, gitawag na sila og mga daotang katawhan. Na na ngilingi ana sa imong tupad. Ing nagimilagruhan na ka dinhi. Ing nagimilagruhan ka dinhi. Unsa may hinungdan nga ni amoron dinhi be? Basig nangayo mog milagro. Ginoo, milagruhin ning akong tuhod nga maayo unta ni kay sakit kaayo. Ginoo, milagruhi Santiago, milagruhi intaw ning akong pamilya kay gubot kaayo. Ikaw man ginaghatag og kalinaw kay mutabang man kag naay mga gubat og kagubot didto sa Espanya. Ang ako intawong pamilya, Senyor Santiago, tagai intaw og kalinaw. Milagruhi intaw ning kabuot sa akong igsuon nga magsig pangilog sa among yuta. Nag-away naman mi aning among mga yuta hinuon. Ana ba? Milagruhi intaw ning batasan sa among pari. Hindi na lang kumusumpay. Milagruhi intaw ning among mga congressmen, among mga senador, ug ang among presidente, ug ang ICC, ug ang mga politicians aron mga usab ilang batasan di na mangawat ani among mga kwarta. Milagruhi intawon Ginoo. Mutuo man gid ming naa jud kay milagro. Ana mahimo tang dautan sa matas Ginoo. Milagruhi ning akong naong Ginoo nga dili naunta nimo padayon og puti ang akong buhok. Kay di ka magmilagro, ako gining pakuluran. Ana. Nabuangon mong dagko. Daghan kitag pangayoong milagro. Kining akong cancer, Ginoo, stage 4, mutuo pag yun ko, Lord, nga naa kay milagro. Kuha ay tao ni mga cancer cells. I claim nga mawa gining akong cancer. Dautan ka. Ana, ha? Ingon na sad mo sa inyong una-una. Padre Siano, wala naman tingin mo tuo, Ginoo, tingali. Uy, nagbase ra ko sa ebanghelyo, oy, na unsa man mo diha. Unsa man di mayong pangayoon sa Ginoo? Mao na giklaro na ni Hesus nga ang pulong ni Solomon, ang pulong ni Propeta Jonas nakapausab sa mga kasing-kasing sa mga tao. Ug mao nay gusto sa Ginoo nga mausab ang atong kasing-kasing. Nya kanunay siyang nagingon, hibaloi nga ni ay labaw pa ni Solomon, ni ay labaw pa ni Jonas. Ug kinsa man na ang pulong nga nagpakatao nga mao siya. So ang iyang mga pulong mao'y atong sundon, dili ang iyang gahom atong pangayoon. Ang iyang pulong kay ang iyang pulong espiritu og kinabuhi. Espiritu gani pasabot gahom. Kinabuhi gani pasabot dili kamatayon, kaayuhan. So ang pagsunod sa pulong sa Ginoo maoy maghatag nato og kausaban. Karon bitaw didto sa ICC ang claim sa mga prosecutors kinahanglang prisuhon gina kanas president kana si di man sila motawag og President Duterte, bisag butangan pag former ang ilang itawag Mr. Duterte. Kinahanglang prisuhon gina siya kay dako kay nagna-influensya ang iyang mga daotang pulong, labi na ginang moingon siya patya na, patya na, nahimo na ng daghan kay mga clones nga ang mga clones nga mga Duterte clones nga millions na nato sa Pilipinas nga para nila ang pagpatay mao na gyud solusyon sa problema. Mao nang kinahanglan gina siyang prisuhon ug padugtaon diha sa prisuhan. Mao na ilang claim. Kay ang pulong kuno ni President Duterte gisunod kuno nato mga Pilipinos. Saman? Tinuod na dili. Ambot lang ninyo. Oh, kamoy bahala di ang nisunod kas pulong ni President Duterte. Nya ang iya kunong pulong patya na, patya na, patya na. Ana. Why due process? Patya na. Haron mahimo ng EJK. Mao kuno nay pulong ni President Duterte. Gi-claim po na sa pikas, gi-refute sa na sa pikas sa defense team nga niingon sila never gyud nga nisulti si President Duterte nga patya na. Ang iyang gisulti, panalipdi ang inyong kaugalingon, pugsaan ng drugas, unya kun mosukol ayaw paalkanse. Ana. Sa ato pa, matod pa sa defense team nga self-defense ang gi-encourage ni President Duterte. Og sa atong balaod sa Pilipinas og sa international law, dili crime kung makapatay ka out of self-defense. Bisan sa atong bioethics, sa atong ato bang simbahan, dili crime kung makapatay ka out of self-defense. Ana. O kana mo'y maayong susihon kung ang napatay, nga gi-accuse nga napatay unta ni President Duterte og sa iya kunuhang administrasyon isip Mayor sa Davao hangtod na presidente sa Pilipinas, tinuod ba gyud nga self-defense or tinuod ba nga intentional nga patay ra gyud? Kana mo'y kuanon kay kung imog yung patyon ang usa ka tawo nga way gibuhat nga dautan nimo, unsa man na, murder na or homicide, crime na sa atong balaod. Pero giatake ka anang tawhana na miligro imong kinabuhi sa imong pagpanalipod sa imong kinabuhi, napatay nimo siya, Self-defense na, dili na crime. Pero sa atong Katolikong tinuhuan, sa sugo ni Kristo, lahi sad siyag self-defense. Unsa may iyang self-defense? Ibaw mo. Unsa may self-defense ni Kristo? Pagpakamatay para sa imong kaaway. Oh, pagpakamatay, lay down your life for your friend. Inka, di man na kaaway, Pader. Friend man na. O nya ningon mas Kristo, love your enemies. Di ba? Unsa man day nang love your enemies? Himuang higala ang imong kaaway. Unya kay di man makighigala nimo imong kaaway, nya ikaw makighigala man, di gipatay ka, then lay down your life for your friend. Di pangutan ako no imong tupad ingna unsa man nga self-defense imong sundon, kanang kanang nias kalibutan o kanang kang Kristo? Ina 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 unsa man nga self-defense imong gamiton, kang Kristo o sa kalibutan? Kinsay mo ingon, "Pader, mogamit ko sa kang Kristo nga self-defense"? Taas ang kamot. Kamo di unsa man inyo gamiton? Mauna ningos Kristo, balaod gid unta sa Ginoo. Pulong Dios Ginoo, dili pulong sa tao. Nindot naman na. Sa tinud-anay nindot na ng atong balaod oy. Nga kung atakihon kas imong kaaway sama adto mga durugista, inig-ingon ni President Duterte kuno sa una, matud pa sa defense team, inig-ingon ni President Duterte, "Buhata ang inyong gibuhat. Ako mong duphan, wa mo'y kaso, ako'y magpadugta sa bilangguan. Kung naa man gyud kaso, ari na nako kay ako'y gasugo ninyo. Pero inyo ganing supakon akong tukuan, maghimo gani mong krimen, duna gyud mo'y impierno nga masinati." Pasabot og mag-abuse ang mga pulis nga iyang gisugo og mga military, mopatay out of abuse tungod lang kay gusto silang mopatay nga ilang i-charge nga durugista ni masakpan gani ni President Duterte. Gani daghan ron ang nangapriso, daghan ang iyang gipangtaktak sa serbisyo sa iyang panahon tungod kay naay kasong giatubang. Ana kana nindot na kay na oy, nindot na kay ng balaora, pero mas nindot yun ang kang Kristo. Ngano man mao man to'y gisunod ni Santiago. Naputlas liog si Santiago kay nahigugma sa iyang kaaway. Mao sa to'y gisunod ni Pedro Calungsod, ang una natong Cebuano nga santo. Di ba? Mao sa to'y gisunod ni Lorenzo Ruiz, ang una natong santo sa Pilipinas. Nagpakamatay para sa ilang kaaway, gitawag na og dili na na self-defense, unsa tawag? Martyrdom. Mao sa nagigamit ni Kristo. Nya, hay may inyong ganahan, martyrdom or self-defense nga legal? Kung kamong mga asawa mo gamit mo martyrdom, porting lipaya sa inyong mga bana. Kung kamo sang mga bana mo gamit mo martyrdom, di gina mag-antos inyong mga asawa. Oh, kamo mga ginikanan, gamit mo martyrdom, pagkalipaya sa inyong mga anak. Mugamit sad mo mga parishioners og martyrdom, portilipayas pari gyud. Nya kun ang pari say mugamit og martyrdom, putang lipaya ninyo. Di ba? Sunang ka pari wa na stipend. Sige na laghatag. So, lipaya ka. Nya kamo sad, siging hugs kolekta, way limit, palit pag yung slot. Ah, so lipaya ka pare. No? Martyrdom gyud ba? Bahalag wa ko'y gikaon, palit kog slot. Bahalag maglakaw na lang ko igpauli, palit kog slot. Pareha tong biyuda ba? Katong biyuda nga nihog sa tanan niyang kwartas kolekta, 2 cents. Martyrdom man to. Perting lipayas Ginoo eh. Abot sa kasing-kasing sa Ginoo ang kalipay matud pang Kristo. Ang nakalipay ros Ginoo mao ang biyuda, dili kadtong nanghog og 10%. Ang biyuda kay 100% yun ang iyang gihog. Ana. Karon magrally ang atong katawhan. Ang atong simbahan mo apel pinaagi ni Archbishop Abit Oy adto magsugod sa Basilica del Santo Niño Pilgrim Center mga 1:30 nya. Human didto sa mga activities, mo proceed ngari sa Plaza Independencia. Ato ning suportahan. Pero nang hinaot ko nang mo apil sa rally og kitang mo suporta og isip pagpakita sa tong suporta, inig kaalauna magampo ta nya, inig ka 3:00 bagtingon ang kampana sud sa 40 segundos to signify sa 40 katuig nga kasumaran sa atong people power didto sa EDSA niadtong February 25, 1986. Ana. Nindot, no? Unsa may issue atong giusab atong people power? Martial law, corruption, lack of transparency, unya criminality, injustice, mo'y gi people poweran to. Unya ang resulta pagid ato sa eleksyon, katong snap election nga bisag daog sa mga tao si anhing isa to, dili oy, Cory, iya tong asawa namatay naman to, sama-sama namatay naman ko to si Ninoy. Si Cory to ga snap election against ni Marcos nya napildi Cory. Mao tong nag people power. Kaya mga tao nituo man nga nidaog yun, napadaog nila si Cory nya, gi-magic kuno ang resulta, mao tong nidaog si Marcos Sr. Wa ba na mga wa ba magpadayon kining akong gihisgutan nga mga crime sa atong katilingban? Nagpadayon wa? Wa na baroy corruption? Wa na ba'y inhustisya? Wa na ba'y pagpanglupig kanang usbon ang resulta sa eleksyon? Unya, magrali-rali ta. Unsaon pagkausab ana? Na 40 ka tuig na wa man mausab. Gani ni grabe matud pa ni Sir Ted Failon og sa kanang mga vloggers nga akong gipaminaw. Ang sauna maghisgot og corruption naaras millions, labing dako billions, murag tag maigking kung mohisgot ng billions. Pero karon trillions na. Trillions. Katong gisulti ni Zaldy Co nga mga malita, malitang kwarta nya gideliver ngadto padong sa Speaker Romualdez og ngadto padong sa Malacañang, napahilom nila si Zaldy Co. Nakadungog pa ba mo rong Zaldy Co? Wa na, no? Wa na, wa na sad hisgot eh. Ni sulti sad si Master Sergeant Guteza, nahilom sad, nahilom. Pero thanks be to God, the other day na ay nitungha nga 18 retired Marines soldiers nga kauban ni Sergeant Guteza og nitistigo sila. Napagit sila yung mga pictures, ilas ang kaugalingong mga pictures, mga videos og mga documentary, og nag-issue sila, nag-files, nag-execute sila mga affidavit, silang 18 kabuok, og ilang gisulti didto apil mga pictures nga naay lawyer nga nagpataliwala nila na ron sa social media, nagkatag na nga ang mga malitang kwarta, usa sila gihangyo nga mo deliver, mo assist sa lain-laing okasyon. Ilang gipang mention ang mga lugar nga gideliveran: una, ang Kongreso, sunod ang Senado, sunod ang Malacañang, sunod ang Comelec, sunod hasta pa tong mga agents kuno sa ICC. Pag 2023 hinatagan sadto og mga malitang kwarta. Ila nang gihimuag affidavit, 18 sila kabuok. Nya naa pa gyud kunoy mga sobra pa sa tingalig 18 nga wa pa lang usa ipresentar. Reserve force kuno to. Kay si Sergeant Guteza napahilom na kuno. Silang mga kauban ni Sergeant Guteza di sad sila mohilom kay unsa na lang kuno ikasulti sa ilang mga anak. Ang ilang gilabanan karon ang kaugmaon sa mga batanon nga magtan-aw natong nag-una. Nga mga kurakot kaayo, mosunod ra sad sila kakurakot. Kaluoy sa Pilipinas. Unya, dili ra di ay flood control ang gikuhaan og malitang kwarta, hasta sa di ay ang lain-laing departamento diha sa DepEd, diha sa DPID, sa na sa LTO, uban pa ilang gipang mention, apil pang Bucor nag-deliver sa malitang kwarta. Ug diin sa kuno tugikan ka ang gikas Bucor nga tuwa prisuhan man to, nganong naka-deliver sa malitang kwarta. Mga igsuon, mao ni ang atong iampo: magsunod na unta tas pulong sa Ginoo, kamatuoran, kaputli sa kasing-kasing, kay kung dili kita mosunod, magic magiko ni nato ang atong kinabuhi, portig yung paita. Eh, ato kunong pamalandungan, padung na mangitag election 2028, kinsa may atong suportahan? Grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, o grupo sa Pinklawan, or none of the above? Eh, bahala mo diya. Ay mo tubag-tubag diya. Pamalandong mo, mamalandong ta. Kay mosugutag sa dili, mga Filipinos gyud ta. Og subject ta sa atong balaod. Gi-question sa naron sa Senado, pinaagi ni Senador Marcoleta. Gi-question ngano man ang atong, kay nagtago-tago naman ros Bato. Unya nanasad si Bong Go, mura kunog isyuhan sa warrant of arrest sa ICC. Ang question ni Marcoleta, Senador Marcoleta, ngano man nga mo-allow man ta aning foreign court nga maoy mo impose nato sa ilang warrant of arrest, nga independent man ta, sovereign, sovereign man ta, wa man sa tay connection na sa ICC, nganong ingon ani naman ta nga naa man ta tay balaod, naa man ta tay functional nga mga korte gikan sa Supreme Court hangtod nga ris ubos, naa man unta nakapapriso man gani tag duha na ka presidente, nakapataktak mga itagdaghan kay mga Supreme Court justices, kay tungod functional kaayo ang atong kaning atong korte dinhi, nganong mo allow man ta sa foreign courts nga mohimo sa ilang investigasyon o pagpanakop dinhi? Mo na roy question nga ilang angay tubagon, og tinuod yun. Sunan kay giingon sa prosecutors team against Duterte nga niingon kuno si Crispin Remulla, kana rong atong ombudsman nagikas DOJ, wala na'y paglaom nga adto pa na litison si President Duterte sa Pilipinas kay sikat kay na siya didto, influential kay na siya, dili mudot ang atong balaod. Gipakauwawan ni Remulla, ni Ombudsman Remulla, ang atong mga Supreme Court justices. Gipakauwawan niya ang atong mga kaning mga regional sa na diha justices, hastang atong mga justices nga ris ubos, ang atong mga lawyers nga nagtrabaho rog maayos atong nasod, gipakauwawan sa atong ombudsman tungod sa iyang statement nga maoy gikutlo didto sa prosecutors team pag-abot sa ICC, nga hopeless kuno nga anhi dinhi kanang hiringon, anhi dinhi litison si President Duterte. Hopeless sa ato pa iya nang gi-discriminate ang atong mga korte, ang atong mga lawyers nga naglihok karon, naglihok sa atong nasod, hastang atong justice system. Ingon ana na lang kita ka wa nay gugma sa atong nasod, kay wa na ta magsunod sa pulong sa Ginoo. Ang ato ra bagyong kanunay sultihon diha sa atong konstitusyon, unsa man? "We the sovereign Filipino people, imploring the aid of divine providence." Nakasentro kita sa Ginoo. Anha sila diha sa korte, magkupot gina sila anang Bible, "So help me God." Kana na lang unta, mubalik unta mo diha kamong mga nagda sa atong nasod gikan sa kinatas-ag ranggo hangtod sa kinaubsan. Mao ba na gisulti sa Ginoo nga atong hustisya dinhi bawgon lag malitang kwarta? Mao ba na gisulti sa Ginoo nga atong hustisya dinhi usbo nato tungod lang anang kwarta? Ang gisulti sa Ginoo, "The love of money is the root of all evils." Mao nang niingos Kristo, dautan kining maong katawhan kay ang kwarta mo magic na. Ang napildi sa eleksyon gipalingkod sa Comelec, ang nidaog sa eleksyon niadtong niaging eleksyon gitaktak sa Comelec, gimagic sa Comelec tungod di ay tingali. Ingnon talang tingali og tinuod tong gisulti aning 18 Marines kay gideliveran man di ay tingali og tinuod na niining malita nga dunay sod nga magic.